Hello guys. Anak. Ang ako karong isulti mga love story lang kay wala pa ko masanay aning mga inaandi bitaw nga mga wala mo ko di sa una nga akong agian sara nga kalisod abi nyo guys sa akong kalisod ug sa panahon sa nitong akong mga bata gagmay pa halos na ako di kaya buhion ng akong mga anak kay nagipobre ko tapos ang akong kahimtang gusto na ako na isukob lang sa ako nang itugyan sa Ginoo kay wa man jud ko'y mahimo kung wa ang Ginoo siya man ang naghatag sa ako og gahom siya naghatag na ako pakabuhian. Pasalamat jud ko sa Ginoo nga itabangan ko niya karon makabarog jud ko sa akong mga pamilya pagbuhi sa mga suporta akong gibuhat sa akong mga anak. Mahal na mahal kayo na akong mga anak bisan pa og ingani lang ko. Hello guys, salamat kayo nga masabtan ko ninyo. Taas kaayo ko niya nga akong mga kapatuloy. Wala lang makahila ko guys. Wala ko. Karon guys nagali ko yung problema sa akong kagalingon. Wala bali sa akong mga anak. Ako lang nagitaguan kaya para nga hindi sila maproblema sa ko Ako lang isasik sa Ginoo ang tanan. Salamat ng ko sa Ginoo kay nga akong mga bata sa kuha tungod sa kalisod among kahimtang nayo maka-eskwela duha tapos ibiyaan po ko sa akong mister ulit sa ilaha kay nalagi ko na siya trabaho ulit to para sa akong pagpanganak tapos wala na siya mo uli. Sabihin nyo guys sa tanan nga oras ako siyang ipaabot sa tanan nga panahon matag adlaw matag tuig matag pitik sa akong kinabuhi siya akong ipaabot tapos karon hantod karon wala gid siya makakita sa kuha. Abi nimo guys isalin lang ako sa Ginoo ang akong trabaho mananom lang kog basa guys akong mga bata guys uban-uban tapos wala na gani tamnon sa basak guys mamago na po ko guys para nga nami kapamay tuksutan guys kaya tungod sa among kalisod kapito sa among ginabuhi guys. Pero nagpasalamat yapon ko sa atong mga gahom kay siya gyud ang nasuporta sa ko antod karon guys na ako'y sakit kailangan guys nga maoperahan pero kaso lang guys may kaya pa opera guys lisod kayo mi guys. Number 3 sakit na kayo guys akong dugan guys. Number 3 Binilambay sa ako guys nga magpaag sa akong luha tungod sa among kalisod sa akong problema mura bitag di na ako maagwanta guys. Ini kagabi guys magampo ko sa Ginoo nga Lord tagaan ba ko himugdo ang gusto dugang kalig-on para makatubang ko sa akong mga problema
Sige nga ni ko, kinanglan pag yun niya. Ano ko yan yung mga akong kinabuhi para na nagtungod sa akong mga anak, sa akong mga apo. Mahal na mahal kaayo na akong mga apo. Karon guys, nagkabuwag-buwag sila tungod kay lisod mi. Makapalit na yung bukas guys, padadaanin ko sa akong mga bata. Wala na po ko'y trabaho. Pero okay raman kay na may Ginoo nag-auban sa kong kinabuhi asa ko magtrabaho. Ikabuntag guys, plano na sa kukon sa akong buhaton para sa akong mga anak. Number 4, magsigugaan po sa Ginoo. Ginoo, tagaan na nimo kaligo ng akong mga anak, ni mga tagag mga sakit. Ikaw may nakakita sa ilaha, asa sila padung. Ikaw may nagabantay sa ilaha. Ug asa sila padung nagtrabaho. Basig mangat ka sila building. Ikaw ang magugunit sa ilaha. Awa jud ko'y mahimo guys. Wa ang Ginoo sa kuha. Ang Ginoo man ginagtabang sa kuha. Sa atong tanan. Kung way Ginoo wala ta karon. Kasi ang pinaka-importante sa Ginoong Jesucristo. Mo lang na guys, na ako may istorya sa inyo. Ako may ikasir sa inyo ha. Number